Kuya mao makaigsunan nga adunay napulo ka mga dalaga. Ang lima niini mga danghag ug ang laing lima mga maalamon. Historically makaigsunan sa kultura sa mga Hudiyo, ang mga bridesmaids adunay importante kayong papel diha sa kasal. Kultura sa mga Hudiyo makaigsunan nga ang kasal mahitabo sa gabii. Diin ang pamanhunon, ang lalaki, muadto sa balay sa babay aron iyang kuhaon didto. Unya ang mga bridesmaids nagpaabot na dito uban sa pabaynon, no? Dabit-bit nila ang ilahang mga suga. Kay igabot sa pamanhunon makaigsunan, ang mga bridesmaids sila maoy muuna paglakaw aron muhatag og damlag o kahayag sa mga kakslunon, no? So mao po na nahitabo nato, no, mag-una man gyud ang mga bridesmaids, una ang bride, no? So ang mahitabo dito sa Hudiyo, mag-una ang mga bridesmaids, uban nila ang ilang mga suga, no? Bit-bit nila ang mga suga o mosunod ang kaslunon. Kay dadon sa lalaki ang maong babae ngadto sa balay sa lalaki ug dito himuon ang seremonyas sa kasal. Unlike today makaigsunan, usay makapangutana ta usa magipapel aning bridesmaids pod, no? Unlike sa mga Hudiyo naa mo gyud klaro man gyud ilang papel, no? So ang nahitabo sa istorya makaigsunan, ang lima nga danghag wala man sila magdala, wala sila pangandam, no? Kay wa man ta masayod, wala sa masayod kung kanus amabot ang pamanunon, base na lated to, no? Or usay na ay siguro gibuhat, no? Mao na nga ang mga bridesmaids wa gyud sila, ang lima ka danghag wa sila kapangandam. Mao na nga wala gyud sila makatambong sa seremonyas sa kasal. Na ang pangutana makaigsuonan, unsa may atong makutlo sa maong sambingay. Now kining sambingaya gigamit aron paghulagway sa gingharian sa langit. Ang pamanunon mao si Kristo. Ang mga dalaga mao kita nga nagpaabot sa Ginoo. Ang lana o ang suga mao ang atong pagtuo o ang maayong binuhatan. Ang pag-abot sa Ginoo makaigsuon can be in two forms. Una, moabot ang Ginoo in the form of death, kamatayon. Ikaduha, moabot ang Ginoo sa gitawag natog second coming. Mga igsoon sayo ta nga pag-abot sa Ginoo dili gyud nato mabaw-an. Sama sa sambingay ang pag-abot sa Ginoo posible nga malangan. Daghan mangutana kanus aka matapos ang kalibutan, daghan managna. No nga karong 20,000 year 2000 maguba na kuno ang kalibutan, mga matay na kuno tatanan, kay numdo mo pag year 2000, no? Nga daghan kaayo ang nagpabinditaw kandila, kay matud nila ang gibinditadong kandila maura gyud magsiga kay naay 3 days darkness. Ang uban nagpa-blessing og asin. Ang uban gani magkaigsunan, no, kay numdum pa ko high school pa ko ato, nga nagungihon na nga maabot kuno ang anghels kamatayon, unya musaylo lang siya sa balay kung makabasa siya sa kanang gisuwat nato dito sa putahan, in God we trust. Mao to nga dito sa balay namo, hasta ang pultahan, hasta ang bintana, bisag asang bungbong, butangan in God we trust, no? Dito guys bugo makaigsunan, ang uban nangahadlok na ang ilang gibuhat, gibaligya ang ilang yuta kay nanago sila sa langob. Kay dito ra kuno sa langob maluwas kuno. Pag human gyud sa year 2000, ang problema wala sa kaulian kay nahali naman lang yuta, no? Makaigsunan dili siguro ang pangutana kanus matapos ang kalibutan. Ang sakto nga pangutana, andam na ba kita anytime sa pag-abot sa Ginoo? Kaya sa akong panggisulti, ang pag-abot sa Ginoo, posible nga magulagway sa katapusan sa kalibutan o sa kamatayon. Mga igsuon, baguhay pa lang ta nagsaulog sa adlaw sa mga patay. Kita gipahimangnuan nga ang tanan di ay adunay katapusan. Ang tanan adunay utlanan. Ang kamatayon moabot sa tagsa-tagsa kanato nga dili nato mabaw-an. Ano na istorya nga lalaki makaigsunan nagpatagna siya sa iyahang future kung unsan nga klase siya mamatay.
O giingnan siya sa ambularyo, iyang panagna nga maong lalaki mamatay either sa kayo o sa bato. Mamatay siya sa fire or stone. Mao to nga sukad human siya napatagna ang maong lalaki magkaigsunan magsige naglikay-likay sa bato, mulikay na siya sa kayo. Kung naay magluto, mulikay siya kay basi mubuto ang silin, no? Mo ato siya sa bukid, magsige sa panguros kay basi matagakan og bato. Usa ka adlaw niya na magkaigsunan ang maong lalaki naligsan og namatay. Puting hilaka sa asawa. Ningon ang asawa, nganong namatay man ang akong bana, nga dili man na mao ang panagna sa maong ambularyo, nga siya mamatay sa kayo o sa bato. Kini siya namligsan man ni siya. So diha sa investigation magkaigsunan, no? Ningon ang asawa, sayop gyud ang ambularyo. Mao to nga diha sa investigation, ang mga pulis ni duol sa asawa og mingon, Madam, wala gyud masayop ang ambularyo. Kay ang sakyanan nga nakadasmag sa imong bana, among gi-check nga ang brand ay sa ligid Firestone. No? Kayo og bato. No? Mga igsoon, ang sambingay na himangno kanato sa pagpangandam kanunay, mabata man o matigulang. Ang pagpangandam obligasyon natong tanan, matigulang man o bata. Always remember, magkaigsuunan, ang kamatayon usa ka buta. Buta siya kay wala niya dili sa manumbaling kung ang iyang kuhaon bata man o matigulang. Madato man mapobre, maputi man maitom, himsog man o dili himsog. Ang kamatayon para niya kaparihas ra ang tanan. Mauna nga mangandam kita kanunay. Na ang pangutana magkaigsunan, unsaon man ito pagpangandam? What are we going to do in order to be ready to meet the Lord, either at our own death or at the end of time? Now diha sa unang pagbasa magkaigsunan, naghisgot kini og kaalam or wisdom sa English. Na unsa maning wisdom o kaalam? Ang kaalam mao ang ato ang abilidad sa pagtimbang-timbang, unsay sakto o unsay dili sakto, unsay angay o dili angay. No, nga matod pa nila, life is a journey. It's a journey from birth to death. It's a journey from B to letter D. And in between letters B and D is letter C. No, C stands for choice. Sa panahon nga kita nataw nining kalibutana, o sa panahon nga kita mubiya nining kalibutana, in between ni ana is a matter of choice. Right choice kung gipuy-an nimo ang hagit sa ebanghelyo. Right choice kung kita mosimba o magdaig sa Ginoo kada Domingo. Right choice kung muhunong nata sa atong pagkamarites, because it only destroys trust and relationship. Right choice kung maningkamo ta sa pagtabang sa uban. Right choice kung maantigo ta sa pagpaubos. It's right choice kung mapasaylo na nato ang mga kaaway. Right choice kung usbo na nimo ang hiwi nimo nga mga bisyo. Right choice if we put our life, our trust, our hope sa Ginoo. Kay matod pa ni San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, maoy unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagatuo kang Kristo. Ang bad choice magkaigsunan is the opposite of right choice. Kung ang right choice mobanhaw kanato ngadto sa kinabuhing walay katapusan, then ang wrong choice or bad choice will lead us to condemnation. Bad choice will lead us ngadto sa kamatayon sa kalag. Mao na magkaigsunan, the more we do good works, the more we do the right choice, the more nga makahayag ang atong dalan padung sa langit. Pero the more gani magkaigsunan nga mabuhat ta og bati, bad choice, magkanam gyud ka ngit-ngit, unya kung magngit-ngit ta magkaigsunan, dili na ta makasubay sa dalan sa langit, kundi lain na nga dalan, ang dalan sa kalaot. Mao ni ang grasya magkaigsunan nga atong pangayoon nining santos nga misa, ang gasa sa kaalam nga pilion nato unsay makaayo sa atong relasyon sa Ginoo,
ug unsay makaayo sa atong relasyon ngadto sa atong isigkatawo. Remember, God, no, the kingdom of God is a gift. Salvation is God's gift, but it is also a matter of responsibility. Responsible ka in making a good choice. So that at the end sa atong kinabuhi magkaigsunan, if we do the right choice, we will all be counted with the saints in heaven. Amen. Amen.